Ladies and gentlemen, once again, contingent number 1, Municipality of Tubingon! Lola! Sadya ka juga tanaw na gagatakan tagaw ka sa sayaw. Nganong malipayon man ka juga, Lola? Kahit karoon balik ka 50 tuig sa kasumara sa among kaming suon sa inyong lulo mga apo. Mao ba, Lola? Pero, Lola, naday may assignment. Pwede kayo mong tabangan. Gipagamaman ko may istorya bayan sa panaghigalaay. Sakto. Aduna ako istorya sa panagigalaay. Ang sandugo sa buhol. Ha? Sandugo? Oo mga apo. Istorya kini sa panagigalaay sa usa ka langyaw ug lumad nga bulan. Gihatong tuig 1565. Panahon sa ekspedisyon sa Espanya ang pulo ni Legazpi. Napadpad sila sa isla sa Bohol nga kaniadto na mo yung hapsay o palinawon. Ang mga tribong Bulanon o gadunay babaylan isip gabay o mananadna sa mga umaabot na ipayluwa sa Sagadato na dinganan og sikat. Uy! Ang ini mga langyaw yung gabot! Unsa? Mga langyaw? Ang Diyos sa musaba, kaato ni Tugan, ni Dato sa Katuna. Kung maumang galing na, mga na ta! Nakahibaw si Dato Sigala sa Lugo. Ikson ni Dato si Katuna sa pag-abot sa mga langyaw. Babag siya sa pagdawat kanila. Igsoon ko si Katuna, kung si tumungan ni mga langyawan na sa tuluga. Wala usap ako kay Baloy Igsoon. Apa nagpadala akong tao, ang susayang kumpiyansa. Kung nakainom to makasreta buto Igsoon sa dawis na nakapuy ka malabay. Kilas na sa mga puti o bumuton, sama ng mga tauhana. Si Dan ang tikadaan. Ayaw ka pala kay Igsoon, ubasin mga buutan kini sila. Pagkaibalo ni Legazpi niini, nagpadala siya og mensahe kang si Katuna. Somos portugueses, somos españoles, venimos pasinos, saqueamos a la gente de esta isla. Mahal na dato, kini mga langyaw nga niya. Naikini sila sa mga nisulong sa dawis. Aniya sila kay nanginahanglan sila o pagkaon ng tubig. Kung sila man gali ang makababag sa akong lubutun, akong sila kabi-apikun. At sama ang mga pagkaw ng bilihin para sa akong bisitang langyaw.
Isip igsuon sa dugo nga gibasbas sa usa ka ritual. Igsuong anda mo panalipod sa matag usa ug mutimbayayong sa kalisod o kaharuhay sa kinabuhi. Gitawag kini og sanduko. Dinhi natapos ang istorya ni Legazpi ug si Katuna. Ang panatigala ay nga hangtod karon gihandom na tumabulanon sa buwan sa Hulyo. Ikaw ika'y mahirap paman